Among sala kay kwarto. Nagre-arrange mi karon. Dire among workstation. Imo na lang namo ni dire may matulog kay na diring aircon. Dire lang ta may matulog. Dire may mobalin among computer. Dire na may magtrabaho. Dayon ang sala isulod namo kay bisan asa na mo ibutang di yun masigo. Bati pa siya kung diri. Kung dito kay masabot po sa pertahan. Kung diri kay mulapas po. No choice. Pinigugot kayo. Wala pa na yung nagpalimao. Kung mga monitor ay nagkaroon gula pa. So nag-decide may nga mag-electric pan na lang may sa sala kay full day may nag-aircon. Ako kay mayroon nun. Dita ko yan. May gusto ko mag-open ng good door yun. Parang, Dayon. Para maka-fresh air food may kay full day man may mag-aircon. Dire na may mag-work. Kay para maka-open mig door na fresh air sulod. Dili lang aircon whole day. Para makapaway po ang aircon na may option nga mag-electric fan. Tada! Good morning. Na may table dire nga pwede na mo kanan. Na may table sa tunga boundary. Ito siya mag-work. Dire ko mag-work. Tanaw video. Naman may isa ka kwarto. Pero wala naman may magamit nga electric fan dire. Igang ni siya dire. Isara po ng aircon. So, we have to decide. Conclusion, among sala kay kwarto.